Hello and what's up mga paps? And I'm back. Welcome to my video. Karong hapuna mga paps. Na may ilakaw sa ako ang kauban. Actually paps, ato may magkita sa Ilongos Park. Mung sabot kay 5:30. Dugay ko, murag nagpaabot na siguro to. Ganihan ito nagpaabot. Ganihan ka paabot ngay? Bagbuhay pa. Kasa. Nasa mata? Ano ka matas? Ha? Si matas. Tado ta? Kas bato. Ah, bato siya? Yung helmet. Sige. Nadugay ko na. So, mauna siya mga paps. Nauna dyan siya paabot mga paps. So, karon mga paps, mabton niyo sa usa na mo kakauban. Kaya magkuha ko ng helmet. Mutog naabot to si Kuan. Kaya aron tulo may mga to. Doon natin sila mga paps. Ada dyan kay Billy eh. So nihapit rami kadiyot mga paps kay nagkuha rami sa helmet. Kay may helmet to ang kauban usa. Kamu? So karon guys, nagabian nami. Kay napa may gipanghapit nga mga kuhaunon. So karon kay diretso na mong lakaw mga paps. So time check mga paps. 6:32 na sa gabi mga paps. Medyo ngiog-ngiog na ang palibot. Okay, so na nami karon sa inupakan. Sa? Ha? Kamo, asa man? Pwede ra. Pwede ra sad. Biwok ko ng mga paps. So kano may biwok. So na nami karon sa inupakan mga paps. Oh, sungit-ngit kayo ang palibot oh. Nindot ni dire. Nindot ni dire og buntag. Buntag di ba? Dito na pagkabiya daw. So mara na mong lingaw karon mga paps. Sa kauban nagdagduwaran silko. Tagnaan ninyo na mga paps unsa na niya. Tagnaan na ninyo. Nindot ni buntag dire. Kaso lagi kay kuan man nasa trabaho man hindi makakuan. Lahig mga diyo. Lahi among mga day off, lahi ang may trabaho. Domingo, Lunes, Martes, nag-unlay. Atay. Pero nindot jud, Domingo ba jud Domingo? Duty. Lagi, sorry. Lunes lang. Ako kay Domingo ra jud ako ang bakante. Lunes lang. Iya, bud Martes. Atay, nagsunura yung daw. Unsa na? Content tabi. Uso ba day karon ang kuano? Uso TOT. pala ang siyosiro. Unsa nakangatiit? Pitch 40 minibo. Ako ana koy kuan kanang TH10 to siya. Nya. Nga na dayon kay wa na may kuan. Sukad paggawa sa ML wa na. Manauso. Sige mi ako ganay. Oh, ML. Kuan nang takuron, mitik nang takuron. Nya.
Wa na ko an kay dito na kayo eh. Legend tour ako kutob. Ikaw? Oh. Naka-legend 3 ko. Season na ra 2D. Season na po. Na banghan lagi ko mo duwa lagi kay. Wa na lag kayo nya. Hanas sa kayo mga kontra ba? Daugay naman din na. 3 star na. 3 star. Kani ako ah. Balik ko na ni. Balik duha ni. Kuha lang mo. Uy, buang. Saan na to 5 na. Papa na 5 minutes. Nilukso man. Bro. Buhi pa man. Kaon tayo kay GoPro. Ngay paliw ko butang ngay be. Asa mo diyan? To. Ito. Butang ito bukan. Boom. Ano na natay remembrance ba? Oh. Oh, sige. Oh my god. Oh di isa, kuan naman dada. Oh, Tuslo na lang ba? Hindi bud. Butang lang dad, maglagi. Atong dagano. kabo ngay. Kung ano na magkabo ngay. Pwede. So what's up mga paps? Ang karon di ay kayo nahuman na may kaon. Ya karong gabi ngit na kayo diri palibot. So karon nakanahon na may og adto mi sa 7-Eleven. So sa nakita ninyo. So mao ni siya, mao ni ang palibot sa Inupakan, Leyte. Mga paps, mo siya mga paps oh. Ino mga paps, so gusto mo nga nabuwagan mo sa yung mga karelasyon ninyo, na mo yung mga gikagdaanan, na mo yung mga problema. So kanila itong i-recommend mga paps. I-gin na yan. I-gin na yan. So mag-gin na ta. Uy, dapat tayo trip up to. Oh, mao na siya ron pas. Mga daw ng na no. Dagdag kayo. Kani kay murag hanghang. Asa ngay? Mahal na po ka ito. Oh, basta mga nindot din nga ilim nun, mahal din. Buang mo lang do. Kani So makabuang din na siya. What? sa baso. Ayun, nakakani kay lima ka. So tawa pa nakani sa 7-Eleven mga paps. Nani sa Inupakan. So welcome kayo mo diri nga mo ani mga paps. Kung keto sila diri available lang daghan lang sila mga kailangan nimo nga ano, pambalay. Available ni sila sa ilahang tindahan. Yan. Sir, thank you for your. So, mato siya mga paps. Pag-uway rami, so nagawas namin sa 7-Eleven. So, mato siya mga paps. So, karong gabi time check ngayon sa oras. 7:48. Okay, 7:48 mga paps. So, taba ko yung motor mo, hindi tumatik pumadong oh. So, mana siya? Karon, manguli na may karon. Bago ka pa sa channel na ko guys or pops, mag-subscribe ka, i-click ang notification bell para perminti kang updated sa akong mga. Right, yeah. Alright.